So, mag-discuss so about sa quantum numbers no, but before that, mag-sorry ko sa akong background kay medyo hugaw-hugaw gid siya na stuff so wala ko ka pang limpyo gid karon. And so kamo na po discuss na kay mao ba na akong giingon nga akong discuss dili ta mag-zoom kay murag hinahinay man ang signal gud. So sige. So but before that, mabalik ta sa pinakaunang model sa atom. So if padrawingan mo sa inyong professor or yung maestra sa unsay kanang model sa atom or ni Sir Alba karon Ma'am Lariosa, pasilingan na itong model no. So mo ang gitawag og Bohr's atomic model. Mura na siya nag-assemble og kanang solar system in which electrons revolve around the nucleus in a path called orbit. Nga. So orbit ang tawagan ng mga yellow kini. Orbit tawag kana niya. So ming abot ang principle sa quantum mechanics and medyo ang kining atomic model na to medyo nagbag-o po ni siya. So instead nga Bohr's atomic model natay gitawag nga mas modern nga model og quantum mechanical model in which ang kining tunga kay as you can guess mga pa nucleus but ang kining nag-surround niya mao nang gitawag og electron cloud. Ano man gud gitawag sa quantum mechanics nga Heisenberg's uncertainty principle no. So we cannot directly pinpoint the position and at the same time the momentum of a particle. So in this case kini mga electron so wala ta kay bukas ang electron dapit. So instead ila nag-express ang location sa electrons in terms of probability. So ang kining mas baga dire mas baga called a kanang electron density kang kabag-on sa cloud. Kung mas baga gani imong cloud meaning mas dakog chance nga makita ang usa ang mga electrons dira. By the way dili gini siya circle mura ni siya kanang cloud ba murag for example marble nga na steaman nga na ba murag nay cloud nga na ang visualization aning quantum mechanical model. So instead of calling this orbits gitawag na nato og orbitals. So mana. So ang gamit sa quantum numbers kay mag-describe sa usa ka orbital sa usa ka atom. Mag-describe in such a way nga mag-describe siya sa kung asa siya nga energy level, kung asa nga kung sa iyang shape, iyang orientation to space, and so on. So actually natay tulo ka orbital so but natay iyang introduce later nga ikaupat mo nang tawag electron spin so unya na natong discuss. So mo ang gamit sa quantum numbers mo gina siya. Now, ang first nga quantum number kay ang kining principal quantum number. So nag-denote ta ni sa letter N. So sa Bohr's atomic model mo ra nila gigamit mo tong nay murag circle sa Bohr's atomic model. Mo tong principal quantum number, mo tong gitawag og energy level. Ang N describe the energy level in which the orbital is located. So expressed by positive integers 1, 2, 3, 4 and so on. So katong Bohr's atomic model kaya to circle mo to ang N kung unsa siya nga energy level. Kung magkadako gani ang integer meaning magkalayo ang energy level sa nucleus. So kana mao nang gamit sa principal quantum number man ang pinaka first nga quantum number. The second one is the angular momentum quantum number. So mao ang gidenote sa letter nga L. So natay N na putay L. So mao nang describe sa shape sa usa ka sublevel within that energy level. So designated by the letters S, P, D, and F with the corresponding value of 0, 1, 2, and 3. So, murag sounds familiar no kay makita mo na to sa periodic table gud kanang electronic configuration ba. Ang format sa electronic configuration highly related niya siya sa katong N ug L. Mo na yung format N ug L. So if na kay electronic configuration nga 2s, ang 2 ana kay mo na imong N, ang imong S kay mo na imong L. So pila may equivalent sa value sa S? Mao na ang 0. So na kay N is equals to 2, L is equals to 0. Ana. Diba? So mao na ang example sa mga ubang electronic configuration. S equals to 1 is equals to 0 ana. Where 2s, N equals to 2, L is equals to 0. If 4f, N is equals to 4, L is equals to 3. Kay kuan man F equals to 3 ba, diba? So na ni relationship ang duha no ang N ug L kining duha ka quantum numbers. So mo follow gini sila sa rule nga L must be lesser than or equal to N minus 1. So if N kay 1, L could only be 0. If N is equal to 2, L could only be 0 or 1. Okay? So take for example no. So take for example no 3F. So naa ba kaning 3F? May exist ba kaning 3F? So atong i-identify. So if 3F then N equals to 3. So ang L niya kay F man so meaning equals to 3 sad.
So murag may violate siya sa rule, no? So if pangitaon nimo sa periodic table or sa mga electronic configuration, dili ka makakita ani. Okay? So na po tawag nga subshell man ang giingon nimo nga sa kada energy level na ganin mga subshell. So set of orbitals that have the same n and l values. So for example, orbitals that have n equals to 3 and l equals to 2, kay mo na gitawag mga 3D orbitals, and na sila sa 3D nga subshells. Okay? So kana if n is equals to 2 and l is equals to 1, ang itawag na kay 2p orbitals and na sila sa 2p nga subshells. So na relationship ang n ug l, ang duha ka buok quantum numbers. So unsa man lang relationship? Ay katulong ang quantum number kay mao magnetic quantum number. So mo ni ang denoted by the variable m sub l tana niya. Di wala may sub sa PowerPoint but sa ano. So denoted by the variable m sub l. So this mo ni describes orientation sa imong subshell. Mo sa ni ang naghatag kung pila ka buok orbitals na sa usa ka subshell. Nga na formula nga 2l plus 1. Okay? So mana 2l plus 1. So each orbital corresponds to a specific value ranging from negative L to positive L. Okay? So for example, natin L is equals to 2. Then the number of orbitals in a subshell is equal to 5. So 2L plus 1, so 2 times 2 plus 1 equals to 5. With respective values of negative 2, negative 1, 0, 1, ug 2. So kada orbital sa sila value. So for example sa kini L is equals to 2, natay 5 ka orbitals sa kanang subshell. Then ilang values kay na negative 2, negative 1, 0, 1, ug 2. So mato ang for example kana since 3 raman kutob ang L, so negative 3. Di ba? Okay? Okay. So may example na, no? So man yung question. So what is the nakuha na ako sa Brown nga libro bitaw tong libro sa chemistry. So what is the designation for the subshell with n is equals to 5 and l is equals to 1? How many orbitals are in the subshell? Indicate the values of m sub l for each orbitals. So sayo na kayong first question, no? So what is the designation for the subshell n is equals to 5? So n mo kay 5 man, then l is equals to 1, so meaning p na siya. So ang designation kay 5p. Okay? So how many orbitals are in the subshell? So imo tong gamit ang formula nga 2l plus 1, ang imong answer kay 3. Okay? Then lastly, C. Ang mga values sa ML, diba, kay ma-range mo sa negative L to positive L. So ang pwedeng nga values kay negative 1, 0, 1. Man ang value sa ML. Okay? So what if pa-findon mo sa quantum number sa usa ka element and its valence electrons? So nani sila yung mga step, guys. So ato sa ning i-discuss ang mga step nila, no. So ang first step kay imong determine ang electronic configuration sa kana ang element. Kay valence electrons man ang iyang hisgutan. So di ba sa electronic configuration kay makita nimo ang pila ka valence electrons kanang murag superscript sa imong annotation. So kailangan nimo ang electronic configuration. Number 2 kay identify the values of n and l. So di ba sa katong discuss ganiha. So ang value sa imong n kay mo tong numerical, then ang imong sa L kay katong tapad niya nga letter SPDF kung unsa man gani ato. Then identify the allowed values for ML. So kung pila gani ka book value sa ML, kung di ba natin formula katong 2L plus 1, then imo siyang i-assign og mga value at man discuss niya. Then identify the spin of the electron. So para makasabot tag tarong atong gamit tag whiteboard. Atong whiteboard ako. Okay. So take for example, guys, namoy take for example namoy element nga fluorine. So fluorine ang iyang electronic configuration na kay 2p5, no? So sa yun kay ni kinakaibaw na ka sa iyang principal quantum number daan, which is equals to 2, and kaibaw na po ka sa iyang L, kay F man, kay P man iyang L, then iyang L kay 1. Okay? So na kayo duha ka quantum number daan. So ang third nga quantum number katong M sub L, para ma-identify nimo na kay pangitaon nimo ang possible value sa ML. So if na kay L gani, if na kay L is equals to 1, unsa itong mga values sa imong orbitals? So na kay negative 1, 0, og 1. Okay? So di ba orbitals man ni? Nya sa usa ka orbitals na gyud duha ka buok electrons. So imo siyang butangan og mga path.
mo ni tawag og path niya. So at first na guys, imong i-consider ang number of valence electrons niya. So sa kani nga element natay 5 ka buok. So kini 5 ka buok no. First imong nga step na kay mag-drawing ka og arrow upward each path. So arrow upward sa upward, then last upward. So kay napuno naman ng ikatulo nga path, mobalik ka sa una until ang kining arrow kay mo correspond sa number sa valence electrons. So this time ang imong arrow kay padaw na. Okay? So down na imong arrow, ikaapat nga arrow, then ikalima. So notice guys nga ang imong last nga arrow kay mintunong sa value nga 0. So man imong ml. So ml alay na sa kong agay is equals to 0. Masambot magkabati diri sa kuan. Tap nga whiteboard lagi ha. So kana ml ni mas equals to 0. Then sa imong electron spin guys, ang kini nga quantum number kay wala na siya nag-discard sa orbital but rather ang imong spin sa imong electron. So ang upward nga arrow if upward ang gani ang arrow, ang value sa imong ms would be positive 1/2. If downward gani nga arrow, ang value sa imong ms would be negative 1/2. Okay? So sa kini nga case kay ang last nga arrow kay padayon man, so meaning ang imong value sa imong ms would be equal to negative 1. Ano ko 1/2 day? So negative 1/2. So mato guys, mo tong imong quantum number sa pinaka valence nga electron mao ni ang 5. So imong quantum number kay n is equals to 2, L is equals to 1, M sub L is equals to 0, M sub S is equals to negative 1/2. So sayon ra gid kayo no. By the way guys, mao ni ang imong quantum number sa ikalima nga valence electron. So if mukuha ka sa lahi nga electron, for example 4 ni, meaning malahi po niya imong last arrow. So imong last arrow kay instead of diri, madiri na kay 4 ang kabuk electrons, di ba? Mao nang gitawag nato og kuan guys, Pauli exclusion principle. So kada electron na ilahi gyud na siya og quantum number. So ang state sa Pauli exclusion nga wala gyud nay duha ka buok electron nga magkapareha og quantum numbers. So more to guys. So read more na lang para makasabot mo taman. Bye bye.